International Eucharistic Congress Committee mihatag na sa ilang inisyal nga kwentada sa mga salapi nga natigom o nagasto. Kinialang sa 51st International Eucharistic Congress Celebration nga gipahigayon dinhi sa Subo ni atong buwan sa Enero. Ani ang report. Gilatag ni Bishop Dennis Villarojo, Secretary General sa 51st International Eucharistic Congress, nga nakatigom sila og 150 milyones ka pesos gikan sa mga donasyon alang sa selebrasyon diin 130 milyones pesos ang nagasto. Gipatin-aw sa obispo nga pasiunang kwintada pa lang kini. This is not yet final. We are still paying some of the bills, and some of the bills have just come in, no? Samtang gipadayag ni Cebu Archbishop si Palma nga ang nahabilin nga 20 milyones ka pesos gamiton sumabot nga mga programa sa simbahan alang sa mga nanginahanglan. We also intend to give a token to the next host of the International Eucharistic Congress. Samtang kasamtangang giplansa ang detalye sa ginihuhang tukuron nga abdanan sa Kaluoy o sentro alang sa mga street children ug mga kabus. Gitataw ni Palma nga dili ang Italian Bishops Conference kung dili ang gobyerno mismo sa Italia anda mohatag og pundo nga mabot sa 1,000 euro. Ang tukuron nga sentro maunya ang ikatulong landmark sa IEC, kauban ang IEC Pavilion ug ang Eucharistia Garden. Members of the Pontifical Committee, put very simply, they were saying, Cebu is one international Eucharistic Congress that would forever remain in our memories and in our hearts.